Hello! Mayong gabi i Mindanao, mayong gabi Visayas, mayong gabi Luzon, mayong gabi sa Sitibo Kaliputan. Ngayon kasunod yung atong programa, matag-buntag, matag-gabi sa Tili Radio, Radio Ronda, di XQ, RPN, o sa Facebook, sa YouTube. O mayong gabi Sam, sa itong sa Buhul, kami Island. Bukinon, Misamis, Orinta, o sa itong siyudad, sa kagayan de Oro City, God. Evening, adlaw karon okay, nga let Okay, pray. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, with the power of the Holy Spirit. Lord, salamat kayo ng kagabiun nga nahirangan kay mga safety, oksalamat sa minsahi nga haom o tukma ngikinhanglan sa mga taohan. Holy Spirit. I acknowledge your presence this evening. We welcome you, Lord. Salamat, Lord. Ngay kaonapud, Lord. Maga ministerio sa magataohan. From the north, south, west, east. Ngay mung dihugan ang ilang idulongog. Abraham, Lord, ang ilang spiritual eyes. Og salamat, Father sa anointing. Ngay mung gimpachi mga Aron sa pag bunkag. Satanang buhat ni satanas. Satan, demons, evil spirits, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, desperate wickedness in high places. The Prince of this year, the God of this world, I will destroy your plan in the name of Jesus. Mga bangka, mga palpak ang inyong mga plano. Dili mo makakontrol sa mga huna, -huna sa among mga leaders. Father, salamat nga tanang mga korap na nga wagtang na. Bisan pa, load nining gitawag nila mga vaccine. Nga kining mga vaccine nga mga piki, load mga yag-yag. Mga yag-yag. O salamat nga katong mga nagabuhat ani Lord nga dili mao oh, mayag-yag. Og ang kamaturan will prevail. Kaya Lord, salamat na magpalayon na na nga malinaw ng among nasod sa Pilipinas, na uswagon malambuon, kaya nga hurot nagkawagtang ang mga drug lord, drug pusher, bisan pa mga against the government, anti-government, og mga ISIS, mga bomber, mga tanan kabuhat ni Satanas kamatay mga wagtang, mga wagtang o ang mga pagtulunan nga iya sa yawa, mayagyag, mayag o ang kamaturaan mo'y mapribihin. O salamat, Lord, sa anointing na matagpulong mo gawa sa ba bakba di aspita live life in Jesus' name. Amen. Pala yun, taig soon. Di na ito maawit kay atong pamalandungan pagayo ang pulong sa Diyos. Pala kunakwin. So, Jesus said man shall not live by bread alone Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang So gikinahanglan jud nga magtuom ta Okay kung dili ta mahibalo iksoon, un. Mona atong kinabuhi wag hilami Gusto ni Jesus no gusto ni Jesus nga ang tao mahibalo No sa kamaturan. Gusto ng Panginoon nga malaman natin ang katotohanan. Kasi ang katotohanan ang siyang magbigay natin ng kalayaan. No? Malaginhaw ang ating buhay, walang sakit. I believe na kung malaman natin ang katotohanan, wala tayong sakit kasi tapos na. Binayaran ni Jesus ang lahat nating kasalanan doon sa cross. Kaya sabi niya, it is finished. Tapos na, lahat ng gawa ng jamlo. Sisitan ang dahilan, no? Katulad ni Adanog o nakinig sila sa salita ng Diablo. Kasi ang salita ni Jesus hindi nag-prevail. nga ang katotohanan. Na mas doon sila naniwala sa salita ng Diablo kaysa sa salita ng Panginoong Diyos. Katulad ngayon, wala ang dahilan. Why many Christian died premature? died in sickness, died in poverty. Number one, lack of knowledge. No, mo ginihinong dano, mo taka Nga binigyan natin ng buhay na wang hanggan, nagpunta si Jesus para magkaroon tayo ng madagaya ng kinabuhi, no? Abundant time. So matter pa ni Jesus dery. No, kung doon na kay Biblia, just open your Bible with me. Diha sa John 14, uh, John chapter 12, verse 16. I have come as a light into the world that whosoever believes in me should not abide in darkness. Wow! Matod ako, anhi ingon nga kahayag sa kalibutan nga si Bisan Kinsa nga mutuokan ako dili magpabilin sa kangit niya. Amen. Og sa verse 47, sa so, John 12:47 and if anyone hears my words and does not believe I do not judge him for I did not come to judge the world but to save the world no sabi ni saya pa'apan apan si bisan kinsa nga maminaw sa akong mga pulong og dili magatuo ni ini ako dili maghukom kaniya kay wala ako mo ani aron sa paghukom sa kalibutan apan sa pagluwas sa kalibutan Verse, 12, uh, verse 48, sa John 12, 48, He who rejects me and does not receive my words has that which judge him. The word that I have spoken will judge him in the last days. So, oh. kinig yung pulong ni Jesus. Mamagin yung hukom na ito. Ato ni Palaigwasa. Ato ni yung pamalandungan. John 12.49 For I have not spoken my own authority. But the Father who sent me give me a command what I should say and what I should speak. Verse 50. And I will know that his command is everlasting life. Therefore, whatever I speak, just as the Father has told me, so I will speak. No? Ang Diyos magapanalangin ng dugang siyang mga pulong. No? So, diri atong minsay. No clear you kayo. Nga, Whosoever believes in me, sibisan bisan nga ako, should not abide in darkness. Diligyon magpabilin sa kanyet No, so ang tao na as kanyet niya No hope, no future. No, Jesus is talking about light and darkness. Jesus nakiki. nagahisgot mahitungod sa kahayag o sa kangit Now, what does it mean by darkness? Naon sa so may boat pa sa aning kangit -ngit. No, kung magisgot ka ang imo kinabuhi ngit ngit, kung lakaw ka sa kangit ngit, wag yung ka kabalug asa ka padulong. Walay ka siguroan. Pero kung maglakat ka sa kahayag, sure ball. Amen. So, dili, Atong diskutan. Muna ginoon sa John 12:46, I have come as a light into the world. That whosoever believes in me should not abide in darkness. Wow! Ako, mi anhi, ingon nga kahayag sa kalibutan. Alon ang tanan nga mutoo kanako dili na magbabilin sa kangit So kamo mutoo taka ng Kristo. kung maniwala tayo sa kanya, nandiyan tayo sa ilaw. No, pero hindi tayo na, na, naniwala sa kanyang salita, nandiyan ka sa dilim. Yung buhay mo madilim. No, dapat maniwala tayo sa salita ni Jesus. Kasi lahat ng kanyang salita galing sa kanyang ama, hindi siya nagsasabi sa, sa sarili niyang uh, isip. No? Lahat ng sinasabi niya galing sa kanyang ama, katulad natin. Dapat. Ang ating, ang ating sabihin ay ang salita ni Jesus. Kasi ang salita ni Jesus hindi sa kanya, galing sa kanyang ama. Right? Wala na kung mutuutan niya. Wow, nindo taa. So kami, sa Word of God, Spirit and Life, nga ami sa kahayag. Muna, ang taong nasa kahayag, huwag sakit. Pag nakasaka, masakiton ka, mas na ka, ngit-ngit. Mauni. That is the reality. Oh. Muna nga, darkness means sons of the devil. Mga anak sa yawa. No? Na ang pagdumot, pagpatay, pagpangawat, pagpamakat. Muna ang kinasayawa. Sitan gitawag kanya kangitngit. Ang Dios gitawag og kahayag. No? Kay ang kinabuhi sa tao, kung nabilungkak ang kang Satan, ngit-ngit yun yung kinabuhi. walay kalipay, walay joy, walay peace. Puro siningkaha, sinumbagay, pinakyana, no, backbiting. That is the nature of Satan. Muna ang mga tao nga naglakat sa kangit-ngit, wag Gubot, away, pamalikas. No? So, ingon niya, ang Ephesians 5, For you were once darkness, ah, but now you are light in the Lord. Walk as children of the light. No? Kay bisan tuod, kangit-ngit ka kani kaniyad Karoon kahayag na, kamo tungod sa ginoon. Pagkauwi ka mo, ingon nga mga tao nga may kahayag. Wow. So, kanya anak ka ng jablo. No? Ngayon, hindi na. Kasi, tinanggap natin si Jesus bilang isang Panginoong Diyos. O, naging anak tayo. Kaya, makinig tayo sa kanyang salita. Ano ang sinasabi niya, gawin natin. Amen? At ang buhaton. Malagi ngundi ha, Sekulus Colossians wanted he has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the of the son of his love. ato pa yanatangi balhin or gilalin gikan sa kangit gikan sa gahom sa kangitngit og nagalalin kanato ngato sa gingharian siyang pinanggang anak so nabilong na ta sa gingharian siyang anak si Jesus ang atong hari, siya ang atong protector, no? siya ang atong magbalantay, siya ang atong provider. So, muna hindut kay atong kinabuhi, if we belong to the kingdom of His beloved Son, kay diha sa gingharian sa anak na ang gugma. So, sa gisugo ni Jesus, kung maghinigugma ay kamo, tinuod kamong akong mga tinan. You are truly my disciple. If love one another, okay. How to walk in darkness? Usahon nato ng naglakat kita des matur pa sa First John chapter two verse nine. He who says he is in the light and hates his brother is in darkness until now. Aye, mo ni so on kini mga taong gagjomut, no? siya nga pa niya. Siya nga mag-ingon nga naa sa kahayag apang nagadumot siyang isong lalaki anak pa sa ngit-ngit hangtod karon. So, kining kining kong paglumot this is the nature of Satan. Kining itawag unforgiveness. No? So, kitang anak sila, suwagod tayo pagdumot Kaya kining kus sa dumot mo sakit nga bitterness nga giimpact sa yawa kay ang kiniya sa yawa bitterness hatred but the nature of god is love so kung kita na bilong sa gingharian ni Kristo na ang ugma wala patay wala pamakat wala pangabit wala pagtumit og fornication because we belong to the kingdom of his beloved son Jesus Christ mayong gabi ikang chuna el arcosa. O kang Jubal Kaputli. O kang Jacqueline Good PM Pastor, hallelujah, from Manila, Quezon City. Shirley Lagria Casiris. Mayang gabi, mayang gabi sa kang Merlin Beligas o kang dunya norma pabilyaran. Pastor salamat. Giayon na ang akong apo sa Diyos. God bless. Okay, God bless you too. O kang pi peronino papen. O kang angelita lioblera balani. O kang dunya ima kahilis. O kang Yola labig ni Bayuyo o kang region itok o kang uh, Emilia Ostoliano Ostolano o kang Elby Noob Good evening Pastor God bless us always o kang Dunya Elvira Pidad o kang Alice Dunya Alice Pitalcorain Jaime, mi Pastor Jaime, mi mayong gabi no? Okay just to ni Pinotti, o kang Merlin naiga sa labi, o kang Justin Birundo. blessed evening Pastor Michael D Sarila, okay o kang okay salamat, no? Okay pala yung yon Tagson. So, ang tao nga naglakat sa kangit the evidence, no, ang evidence siya, mayroon siyang hatred, bitterness. Hindi marunong magpatawad. No? Yun nga. Sabi dito sa salita ng Panginoon, may sa pulong sa Diyos. No? Siya nga magingon nga naa sa kahayag, Og naglumot kihapon sa igsoon nga lalangin, naagyapon sa kangit-ngit. Og sa 1 John chapter 2, verse 11, But he who hates his brother is in darkness. No? So, naagyapon sa kangit-ngit. And walks in darkness and does not know where he is going because the darkness has blinded his eyes. Muna resulta igsoon. When ang digital kay no? Kaya That is the nature of Satan. Kaya ang yawa, kang it nit, yang kinabuhi po ni mo ngit nit po walay kaugmaon, muna kasagaran mukburol kita. Muna sa First John chapter one verse six. If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not practice the truth. Ah, kon kita magaingon nga kita nakigsandurot sa Dios og nagalaka an og sa kangit-ngit nagapamakakta og wala na saya bansaya ang atong kagalingon diha sa kamatuoran. Sa verse sa uh, first John 3:14 We know that we have passed from death to life because we love the brethren. He who does not love his brother abides in death. Agree? Oh, so, clear yung soon nga kita na hibalo nga nakalatas na tagikan sa kamatayon ngat sa kinabuhi. Tumod kay atong gihigugma ng atong mga ison. Ano? Siya mahigugma siyang nagpabilin sa kamatayon. So, kung saan yung babuti pa sa patay ni Pastor, kaya ng spiritual death. Walang pagdumot. No? Wala na ta. Bago na tang binuhat. The nature of God imparted to us. What is the nature of God? Love. Love your enemy. So, kung naglukat ka sa unod, you cannot do it. Kaya mo rason man ang imong unod. Your flesh. Ano, higugmaom na ako ng kahaaway na ako, iya iyam akong gibinoangan. Ha? Iya kong gipasikitan, gihampak So, Iksoon, you cannot do it to love your enemy because you are feeding your soul diha sa pulong. Hindi naman muka mukha kalang. You need to feed your spirit because when your spirit uh, mo imong pakanon sa word hangtod nga imong soul and body mosumita sa imong espiritu ug kalag mo nang ang imong kinabuhi super hayay pero kay ang imong di alaw nga maghari kanimo mo imong kalag mo nang ang iyong kinabuhi mo bitaw ka sa gran simbahan tanaw gani kana magwali nga pakanon nato kalag di nagkagubot ang ilang simbahan walay gugma ah, ma division na divide Oh, mo gina kung kita kay mo may ilang teaching nga, uh, let us feed our soul. O, oh, good. kamupo di ha, magpinatsyana. Kadaghang mga leader nga, wag Why? Tungod kay gipid nila ang ilang kalag, dili ang ilang spirit. No? Your spirit nga na-recreate, nakaambit sa kanya sa Diyos, that is the nature of God is love. No? Mula, nga ang kasulbaran sa itong nasun sa Pilipinas, gugma ramang gano'n. Why patay, why limbong, why kawat, why pangabit, walay fornication, kay di man ka sa imong uyab nga ni kaslan, kay di man mo na nga una-unaho ni mo na. Amen? Ayaw. Ang gugma mapugnanon, ang gugma mapailobon, di magdali-dali ang gugma. Right? No? in a perfect timing. Wala nga itong Diyos, Diyos sa perfect na timing. Gihatang niyang bugtong anak sa perfect na timing. Nga bisan kinsa nga mutuo kanya, dili malaglag kung dili may kinabuhi mo katapusan. So walk in darkness, no? Sa Galatia 5.19, Now the works of the flesh are evident, which are adultery. Oh fornication, uncleanness, lewdness. Muna so on ang bunga sa naglakat sa kangit -ngit. No? Itugutan mo imong, imong unod nun. Mangabit, bit. adultery. mukomit o punikisyon, Ang kus mong sa sakit sala nya ang bayad sa sala kamatayon nga mamatay nga gipasaylo na magkata sa Dios ingon si Pablo where is the sting of death? wala na galing kay ato tuyuan. walang magawa ang panginoon binigyan kayo ng free will sabi ni siya pa og ang dayag kaayo ang buhat sa unod mao kini pakigilawas kahugaw kaulag sa verse 20 nga just mga simbag mga Dios Dios mga dimtanay mga pagbingkel-bingkel pagmubugho kapungot iha ihay sino pundok-pundok verse 21 kasina hubog-hubog muni -hubog, sila isoon kasina hubog-hubog bahak-hak bayah uh, hojaka bahak-hak o ang mga butang maingon nini, pasidanan ko kamu sama sa ako ng pagpasidaan Kalinyo, kani ato nga ang mga nagabuhat sa maong butang dili makapanunod sa gingharian sa Diyos. Dili ako gasuti, ang pulong sa Diyos, sila nga nagabuhat ani. Eh. No, walay dapit sa gingharian sa Diyos. Wala ato lang biyaan. No, mga ito magkataglangit ang impyerno na ba forever? So, naani mo ang pagpili. Langit or impyerno? The choice is yours. No? Dili gusto sa Dios na ang tao ma -impyerno. Gusto niya na ang tao malangit. Wala siya nagbuhat ng impyerno. Ang iyang gibuhat niya impyerno para lang sa mga pulling angels. Galing kay kining mga demonyo nang nangabig mampot. Muna nga daghan kayong nga imperno tungod kay ang tao ilang gitugutag pasilabi ang ilang unod nun nga pagbati. Mao na. So sila naglakad sa kangit-ngit o ang resulta ng kangit-ngit igsoon mga muning mga sakit nga naangkon sa tao. Pero kung kita naglakad sa si spiritual, diya sa un, ispiritu, life and peace ang atong ma, kaya naglakat man ta sa kahayag. Ang naglakat sa kahayag, naglakat diya sa gugma. Naglakat un sa gisulti ni Ginoong Isus. Amen? No? So those who walk in the darkness, they will pray to the dead men. Ang mga muna sila. Ilang iyan po ang mga patay nga maluwas. Kaya patay mo yung espiritu, wali mo sila kasabot. No? Nga musimba sila mga larawan para masatisfy ang ilang five senses nga nakita nilang ginoo nga ilang gipalit nga haluk-halukan nga yung kunuhay agoy na ko ambot ni mga tao abogado pa professional pa mga teacher pa nga bagoy Dios nga baligya kuno na ado inday ah sige binditahan man ni pastor oy tanawa tungod sa covid ni saner na ang bindita unsa naman ng holy water wala na himong holy na mo lang hul-hul. <laughs> wala na mahuli-huli ang water. Hadlok mo lang yung kung huli pa ng water, tayo dahil lang COVID-19. Agoy na ko. Siya di mo kasabot, di man mo bugo, mga bright man ta mo, mga profesyon man mo, di ba? Hmm? Basig na expire na inyong uh, ang water, holy water. <laughs> na expire wala do. Ah, Agoy na kuambot ni mga tao. Eh, dagko man tag-otok. Ang buyog na gagmay otok. Tagaan ni Mugbulak, di man yun mailan. Pero tao nga dagkog otok, ilaro nun sa yawa. No, alam mo, kasuko kay totoo naman. Kay padulong imperno, ah, yung kag-imperno iksoon. Ayong ah, liha nga nagsimbag mga larawan, padulong man sa imperno, dili ako kasuti. Sutian lang mo sa tinuod. No? Gusto man mo mo langit si Kristo espiritu no ang Dios espiritu ug katong magasimba niya magasimba sa si espiritu mao nay gusto sa Dios basahan ang Bible sa Mateo 23 og 24 Mateo 4 bersikulo 23 ug 24 aron ka magasabot No, muna yung yung sa Revelation chapter 1 verse 18, I am he who lives and was dead and behold I am alive. Hmm, buhi siya and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. I have the keys, the hadis, and the deck. So, nanag ang Kristo ang mga yawi sa hadis o kamatayon. No? Wala na kang satanas. Wala na gahong si satanas pagpatay ni mo. Satan has no power to kill you. Ah? Anong gawin ng jablo ngayon? to deceive us. Gumawa siya ng mga tao. Gumamit siya ng mga tao para maluko kayo. No? Ang jablo mangluloko. Gumawa siya ng pamaraan para ang mga tao ay maniwala, madeceive. No? Ano nangyari? Ha? Ah? Ginamit yung tao, mga religion. No? Akala natin ang religion nagtuturo natin ng katotohanan. No! religion cannot change your life your religion cannot solve your problem your religion cannot change your life only the word of god no muna importante gud nga magtuonta no kay kung naakas ka ang mga tawo nang sanga kangitngit nagsimbang mga larawan no muna yung jesus og ako buhi og ang og ang buhi ako namatay apan tanaw ako karon buhi hangtod sa kagturan og ani aka mga yawi sa kamatayon og sa hadis. so nanak ang kristo no, wala na sa tanas Sa una, to kan sa tanas muna nga ang bible lagay mo nga ang yawa may hindi pagpatay paglaglag no apan ako mi ani aron kamo makabaton no, og kinabuhing malagayaon So wala na kang satanas ang yawi sa kamatayon o hadis. Nga nung daghang kristohano na matay, gipatay ni satanas, tungod kay nailad. Ang una niyang giilad, si Adan o si Iba. No? Imagine, ang atong ginikanan giilad ni satanas. Tungod kay ang pulong sa Dios wala mo pribil sa kinabuhi ni Adan o ni Iba. Muna, nga ang ilang kinabuhi, kalapait. Problematik ang iyang mga anak nagunay o pinatyana. Masab na ang may tabu sa kinabuhi na kung dili tamo tuo sa pulong sa Dios ang atong pamilya magulay patay, magpinusinay, mag... Agoy na sa yuta, magpinatsyana, tungod lang sa yuta, tungod sa kwarta. No? That is the nature of Satan. Mulang mga tao nga naglakat sa kangit-ngit. No? Mula inyo sa Roma 6.9, Knowing that Christ, having been raised from the dead, dies no more. Death no longer has dominion over Him. No? Kay naibalo kita, nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay. O nga dili nagayod siya mamatay ang kamatayon wala naigahom batok kaniya wala na wala si satanas wala sa gyapon nato satan has no power over us we are more than conqueror satan is our sleep we are master of satan amen wala nindot ka tong kinabuhi no Hayahay ang atong kinabuhi, samtang nagapaabot kita sa pagbalik sa atong hari sa mga hari. Dako nga Dios dili gamay. No? Okay. Wala kog basa, igsoon sa atong mga listener. So, may gabi kang Elizabeth Torres, manani, si Bernard Colers. No, may gabi kang Sir, Walihi yung mga presuhan diha. No, aron maluwas kay saon ni saon ni mga tao gituyo na si Ginoo nga mapriso na sila kay sige magbuhat og duotan. Gitaga ang nagchansa sila diha nga mapriso kay kung dili na matiklo na humalabas labas ka matayon mo No? The Bible says, Hebrews 9:37, it is appointed unto men once to die and after this judgment. Wala yung ampuan pagpatay. Binuang man lang pagtulunan ng ampuan ng patay. Wala na. Human si kamatayon ang talang ka datog si Lazaro. Nadala bag ampo. Ang datog nga to sa imperno. Ha? Ah, Gani, ang patay mo'y nabalaka. Kasi nabalaka, ang patay. Kasi alam niya ang katotohala, nandoon lang siya sa imper. Nandoon siya sa hadis. Huwag natikman niya ang kasarap ang kapait, ang kasakit. No? Wala na, marami siyang kapatid. Mayroon siyang limang kapatid doon sa Pilipinas o oh, dito sa San buhay pa. Ha? Ah? So, atong nakita nga, ang nabalaka, ang patay. Hindi niya gusto nga, ang kanyang kapatid, mapunta sa dapit sa lugar na napuntahan niya. Yeah? Huwag nalaman niya nga totoo nga ano na imperno. Pag ang tao mamatay, alam nila. Kaya nga, yung, yung rich man, yun nga ang nahurid sa kanyang kapatid nga lima. Kaya nga, gusto niyang ipalala sila-silo sa kanyang sa bahay, sa kanyang ama, para hindi makapunta sa lugar na nandiyan na ngayon siya, na pinaka pinaka, ano, pinakasarap? Yun! Talawa. O nga, ang atong pagtulunan sa mga arsi ampuan ng batay, aron makasapi ang mga tsi. Uy, ang salamantawan mo, ay mo pagbugo-bugo dyan. Do, inday. Wala na! Hebrews 9, it is appointed unto men once to die, and after this judgment ginabutan nga ang tao mamatay sa mag-usa tapos niya hukman sa Diyos. Tama ang dato. Pagkamatay sa dato, dritso sa imperno. Sila sa Sa paradise. Kaya sa panahon, sa so wala pa mamatay si Kristo, ini kamatay sa tao, magkita sila dito. Awan sa diyan na matay si Kristo, ang paradise, gidala ni Jesus dito sa third heaven. Muna, muna kamatay ito so wala. No more. Inahanan buhi pa Makasiguro ta sa itong kalawasan. No? Sama ni dating daan. Wa sa'y kasiguruan. So, sure bull yun. Sure bull. Na imperno no kung wakay kasiguro. No? Kaya ang atong manggong prinsipyo by words, dili atong buhat nga naluwas ta. Dito utang nga, complete ang redemption na gibuhat ni Jesus dito sa cross. It is finished. That's why Jesus said it is finished. Siya ang pinako dahil sa ating kasalanan. No? Hindi sa ating gawa. Gawa ng Panginoong Diyos. Bakit kita ay gumawa ng matuwid? Dahil siya na ang nag-work sa atin. It is God who works in you. Mala, mga nga yahay ta oy. Muna, ka mo na. Bakay yahay makasabot. ka diha mga piniriso hala. Salamat mo nga na priso mo wala mo matiklo. Tagaan pa chance sa Ginoo. Kay gialaw sa si nga mga priso mo diha kay gahi mo mog ulo. Sige mo pa nang mm, duga. Mutik mo droga di inyo nang pagpili do. Sa sunod anak ini inigawas niyo do isang bala ka na lang. No? Mintras buhi pa mo, dool mo Kristo kay Junapay na No? Og ma mabuti na lang nandoon kayo sa prisuhan kasi nandiyan si Circle Year. No? Sabihan uh, sabihin uh, sabihin niya sa iyo, sa inyo na lapit kayo kay Jesus. Handa si Jesus magpatawad sa iyo kay wag na mong bumalik dito pag mobalik na kayo di na kay isang bala lang kayo bigyan kayo ng chance sa Panginoon pag ayaw ah, uh, wala patay no Ma magandang umaga kay Sister Ima Ramos o kang Brad Rinaldo Elicano o kang Agua Biba Biang o kang Rick Salandunan, o kang Pastora Vivian Lizardo, o kang Ibi Torres, o kang Evangelin uh, Padyang Padua, o kang Sini? Brad Dan Laparan. Okay. So nindot magkining atong kinabuhi kisoon bisan unsaon hayahay magkaita kay anak ta sa Ginoo. Basta kay maminaw lang ta, makinig lang ta sa salita ng Panginoon para mabuti-buti ang ating buhay. <laughs> okay, blessed evening pa so great joy ko sa sa ligan. Family saya kinawi from Takastakas -Takas. family falas baongon, bukidnon. Okay, salamat kanimo diha, Brad. Og may gabi. Good evening, Pastor Kaslam, sa inyo na religion dili mo mo muto, o mga larawan sa katoliko na ang larawan ang larawan maon sila si Jesus Christ o Berhin Maria o uban pa unsa ba yautan ang anak pagtuo sa katoliko ila gayod dili niyo to, to, isun kaya ang inyo mang manghilabot Dili, wa man ko manghilabot isulti ang talangka kay ang nagsimba sa larawan mo padulong man sa impierno ang Bible nagingon dili ako. Mm, inyo man lang giludhan. nga gisimba mo. Si Maria uh, kinsa man diha nga musugot nga simbahon. Tabalo ba mo kinsa? Si Pedro. Ah, si Pedro wala musugot nga simbahon kay tawo ra siya. Atong basahon. Ha? Ah? Di mo gumo magbasa ng Bible, mo na mo kabalo. Na no, ang Bible nagay ngon sa Acts chapter 13. No? Oh. oh ang naon ni Jesus mo artista, artista gud. Ilang gigamit. Okay, na na pamina mo pagayo igsuon. Sa Acts chapter 13, no? Mao ni si Jiboy, pala si Joy. 30 Uh, okay, 30. Sa 35. Tingnan ka. Uh, ano Sa Matthew 10. oh Matthew Acts. No? Huwag matulpadari atong basahin sa Acts 30. oh, nga lang. No? Itong, palit ko na yun, sa Acts na ito, no? Sa Acts, tabasakay, chapter 10.25, 1025 tama. Ngayon rin eh. Sa Acts, chapter 10.25, sa pagsulod ni Pedro, sa pagsulod Ni Pedro, si Cornelio, misugat kanya og mihapa sa iyang tilan og bisimba kanya. Si Pedro paminaw, ha? Misimba si Cornelio. Verse 36. Hapan, gipatindog siya ni Pedro nga nagingon. Tindog! Tao, usap ako. Oo. Oh. Muna, gipatindog. Nga naman. Muga pun silang Pablo, ilagya pun gihalaran wala mo sugot silang Pablo o si uh, si Bernabe. Kaya diligil ang simbahon ang tao. Kanang larawan, wala man magingon si Jesus nga paghimo mo larawan nako Kita rin may gabot buot. No? Ang Diyos Espiritu, ang gusto sa Diyos magasimba sa si Espiritu, di makita ba? mm Nya, ipasulod ni mo na imong Dios Dios imong kasing-kasing. Ha? Mo nang imong kinabuhi, dili mo usab. Ipasulod si Kristo. Tanawon ning mga tao nga naaay mga larawan sa sa gawas, di ba kusog mamalikas, kusog mo tabako. Kusog mamalikas, kusog mamakak. Naa tanang kiniiya nga wakwak. Kiniiya sayawa. Ngano? wa man ni mo pasulda si Kristo sulod si mga kasing-kasing. -kasing. Mabalay on ta ka e, sa Diyos. sa mga sa Biblia, sa 1 Corinthians 3.16, Know ye not that your body is the temple of God? Wala ba mga sa'yo inyong yung lawas, temple of God? So, ang Diyos na sa si mga kasing-kasing. -kasing. Wala sa simbahan. Wala sa altar. Muna nga kung si Kristo makasulod sa si mga kasing-kasing, -kasing, di na panuway giatay ang gawa si mong baba. Right? Na nakuha ba ni mo do? Hindi. Wala ko manaway. Kagisulti ang talang mo. Kaya ang pulong si Dios gituga nga may kapuslanan kini sa pagtudlo, pagbadlong, pagbangatuto. Badlungon ka kay mo, mo ka sa impirno. No? Wala man di ha. Kaya kung naa pa sa Bible nga magsimba taglarawan, usak ko nga mo hmm. Wala man sa Bible. Si Jesus mismo ang nagsulti nga ang mat, Ang gusto niyang magsimba. Basahan na itong Bible. Ang gusto niyang magsimba sa sa John 4:20 1:4:23 ingon diha akong basahon Apan ang takna na taliabot o karon mauna ang tinuod nga mga magsisimba magasimba sa amahan diha sa espiritu og sa kamatoran. kay kini sila mao ang gipangita sa amahan nga nagasimba kaniya. Muna yung pangita. Simba sa Espiritu. Ah, magsisimba sa Espiritu o sa kamatoran. Ang Espiritu di makita. Kanang imong nakita niya. Larawan na. Verse 24, Ang Dios Espiritu. og ang mga magsisimba kiniya, kinahanglan magasimba diha sa Espiritu og sa kamatoran. Muna gusto sa Dios. Kita mo mag kayo Mulang kos lami labing atong kinabuhi. Dili reliyon. Ito utak kag Kristo. Dili mo sugod si Kristo nga himuon mo siyang larawan. No, para sa nang picture. No, hilig man picture, Kitang Pilipinas, Pilipino ako ko hilig. No? Pa picture picture ya, mao man gyap ang mas nya imong mga picture na to nga karaan na ato man sunugon. Hmm, kalau aku gitu, dah ni mo na. di mana mau oh, si gisim bagi ni mo na, do. Ang simbaho ni mo ispir di mana makita ang Dios? Bisan asa ka yung sa mga Bible sa Matthew size six kung ako magampo kasulod ka sa imong lawak magampo sa imong amahan nga di makita nga nung naghimo makita si Aro di mo, tabugo, ba atong basahon ang Bible no Ingo niya ang Bible, Matthew 6, 6 mo Ako masahon, ha? Okay, ako masahon. Matthew chapter 6, verse 6, Apan ikaw, sa dihang mag ka, sulod sa imong lawak, og takpi ang putahan o pag sa imong amahan nga anaa sa tago. Oh, tago ka di makita. Og ang imong amahan nga nagtanaw ka kanimo sa tago, magaganti kanimo Oh, oh, nag ang Biblia nga mag-ampo kasi mong makita. Sa lain translation. Ha? Iyon niya, ako masahang Apan kun mag-ampo ka, sulod nga sa imong kwarto. unya sihi ang pultahan o mag pag-ampo nga sa imong amahan nga dili makita. O, di, lagi makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Naun sa mani mga tao ang mag gusto mang makita. Oh, ikaw kay nagbuhat man kali, gusto gyud nimo makita. Nya ang Bible ra ba nga magsimba ni ang larawan may sama, di ra ba na mulihok malugay blood nakakalihok, sister. Manangkus, di na pud No? Mo Abi nimo ko magsimba kag mga larawan, labi na mo abot imong anak na dosi, nagay bayot og tumboy ana. Kay ang Bible na nga ang magsibag larawan, gitugyan siya sa salis nga ang muna hinungdan nga makabaton sila mga bayot o tumboy. No? Muna, mga ako Akong ayaan gani nga, dosi kabuk uh, yung anak, na pulok man tayong anak, na itumboy na bayot. Katong taga kamamanan. Nila lang ako i-mention. Batay naman po siya. No? Dahan ka siya larawan sa imbala, di siya kakita. No, nakakita ba siya? Kabar rumah anak pa? apa? Hmm, Kak Ambai pun lagi nak ah, maksimba ni anak Maisha sama. Sa, sa salmo 115 Nah, tu masahun No, arun gid mo isuon so kay luoy kay mo maimpir no pa mo Nya, di pa muka kita Pobre pa, masakitun pa, agoy na ko mata di kakita, buta nga lag mata di makakita maka Pagka maita na, oi Ingo dia? Matul pa sa hundred 15, magsugod ta sa 3. Ang among Dios ato sa langit o iyang buhaton ang gusto niya. Verse ang ilang mga Dios hinimo sa plata o bulawan. muna na. Mga binuhat lamang sa tao. Kasi may nagbuhat, anak. Day, indo. May mga baba sila apang dili makasulti. O, oh, di kasulti. May mga mata apang dili makakita. May mga dalungan sila apang dili makadungog may mga ilong apan dili makasimot. Verse 7, may mga kamot sila apan dili maka, makahikap. May mga tila apan dili makalakaw. O dili gani sila makatingog. Verse 8, ang nagbuhat sa mga Diyos Diyos o ang mga Diyos o ang mga Diyos Dios managsama o mao -oh, usab ang misalig sa mga Dios Dios. No? Mahisama di ako no? May sama ka sa Diyos, -Diyos nga dili na mulihok. Dia mo nak melihup. Dia pun nak menginawa, mau nak hmm. lisu nak buka ginawa, balik ke oksigen. Mau nak Wala nah, na you know, sa Bible na pagi dagan ng psikolohiya. Oi, di na nato kay ako time. No, mo na basa gi mo Bible isun. Kay basig ma impierno mo na, di na ko ma blame total ka mo ra mo ma impierno di man ako. Nagsulti lang ko sa tinuod. Ang importante nga wa tay sakit, daghan ba tag wa bagay problema. Anak ko ta sa Ginoo. Mayong gabi, Pastor. Ako si Erlinda Tapolko. Magpaampo sa akong pagka-smoke. O si Martina Arabio, taga Basilan kami. Uy, layuan niya, Basilan. No? Oh, ang abi mo ka spirit of nicotine nga naas sa imong lawas. Once nga butangan o nicotine ang imong lawas, di ka mo og tabako. Kaya kung mo tabako ka, kung muundang ka, kasukaon ka. Na amigo nga, Matulpan pa niya, Pastor, di ko muundang sa akong pagpanagrelyo. Kaya gisulayan ako, Pastor, mga tangtang man ang akong ipon. Musa, wa ko muundang para dili matangtang akong ipon. Buhat na siya, wa. No? Hantun nga matiklo ka, ang kos na awa nang yun. Mabuto lang imong tiil kalit. Patay. Ha? Tinuod man na, nga, dituduan na kung ayon undangin na, hindi man mo di tanawa. Bata pa, ni buto ang nikutin siya sa yung tiil. wala. Hindi um, man mamino. Magadaot man, maminaw, man siya. Okay. So, muna mga itag dawata si Kristo ngayon mong ginuog manulas pasod para mawala ng pagka-smoker ng no, kapagka-tabako. Okay. Ano, kaya mong tanan? musulay magitag ko. no pero sa diha nga naana ko sa Ginoo di nako motabako kay makadaot okay so padayon yung igsuon no manay igsuon nga salamat sa Dios nga napayagtix diri good pm wala man good na sila magbasa sa Biblia pastor mutuo raman na sila is na sila. Uh, istorya ilang mga katigulangan. so, okay na mo basa kita ang Bible. Kay, kung ka mabasa ang Bible, 100% panulong yung kag-imperno. Kaya lang ni Jesus, man siya not live by alone. No, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. try r -Y. Amen. Okay. So, balik to sa itong minsahin. O, oh, tanawa ni Apol. na oh, ni sa kong dahil Sa Salmo 135, verse 15. The idols of the nations are silver and gold, the works of men's hands. O, oh, dili lang. Ina po na, eh. Ganina, itong gibasa, 115, dili 135, verse 16, ah, uh, 15. Ang mga Diyos-Diyos sa mga nasod, mga salapi o bulawan, ang mga buhat sa mga kamot sa mga tao, di ba? Buhat mana sa tao, sya ro mo ka nga muna, imong Diyos. Di buhat na imong Dios. Ha? Gibuhat na ninyang palito nimo utang nimo. Oy O Onya sa hindong, tindahan ng nga bungkag. Hmm. Nya nakaluwas, Sila pa namatay. Ila bang bansa ano pa sa ano na inyo? No. Na buko Ginoo uh, pa sa ano nimo? Ikaw tay pa sa ano sigino nakombot kumbot ni mga tao asa utok nila. Og matul pa sa verse 16. They have mouth but they cannot speak. Eyes they have they have but they do not see. No? Sila dunay mga baba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Munis sila mga tao nga naglakat sa kangitngit. Gingit sa Diyos ang ilang mga mata. Naay mata di kita abi nilag Dios na Wala. Masakit yun. No? Yun lang yung mga dinunggan. Wala na. Basahan nyo na. Pahingon sa itin. Those who so make a like them. Ah, sila nga magabuhat kanila, may sama kanila. Oh, ang tags tagsa-tagsa nga masalig kanila, may sama gini ay. Ha? Ah, wala. Nga di na kamulihok. Wala. Hello, nabagay sa Salmo 100. Ah, wala. Gagang mga tao nga naglakat sa kangit-ngit. Wala ka ba, Muna sila ang sign sa mga tao nga naglakat sa kangit-ngit, nagasimbag mga larawan. Muna ilang kinaboy, huwag kasiguruan. Huwag po siguroan sa kalawasan. Pangutan mo niyo, kumusta man? Luwas ka na. Ang ginuor ay mahibaw. <laughs> kumusta man ka? Maluwas ka. Ah, maningkamot, maning kamot, huwag maluwas. buhat. Muna ilang katarungan. No, usa may sa ikaduhang Corinto 4:3, ang wala makasabot sa among giwali, ang wala makasabot na ni wala maluwas. Okay, magkasabot, wag ka maluwas. how to walk in the light. John 12:46. I have come as a light into the world, that whoever believes on me should not abide in darkness. So komo total niya di na tama maglakat sa kanyeng it. no kangit yut gani oi ka siguroan nadang kinabuhi na atanang problema wa magabalo, pero um, naglakad ka sa kahayag makita imo um, mga bulawan makita imo um, mga kwartang um, mga panalangin nga gihatag sa Dios nimo mahibaw an nga uh, humana ka giayo nihibaw an nga hayahay mong kinabuhi mo manay plano sa Dios atong kinabuhi hayahay way sakit ka kwarta hmm. di mahadlo ng covid agoy ah, na ko ang covid very simple mura na nag ah, mura na nag pan ginamus okay John 12, 8. John chapter 8, verse 12, Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Ha? Matong panisos, ako ang kahayag. Pag sa atong kinabuhi, o ikaw makabalot, ha? No? So, kung musunod ta niya, na niya, naata sa si kahayag. Pero wag kang musunod niya, na ka sa si kangit Hello, muna, ikson, kinahanan kayo makabalot kita no kay kung kapaluta isoon hayahay tong kinabuhi no ako eh ako may ingon nga kahayag sa kalibutan sa 46 ang motuo ako di na maglakat mdiri na magpabilin sa kangit ni no verse 12 sa John 8 -12. then Jesus spoke to them again saying I am the light of the world ako ang kahayag sa kalibutan he who follows me shall not walk in darkness siya nga magasunod kan ako dili maglakat sa kangit -nit. But, makabaton siya kahayag sa iyang kinabuhi. No? O so, first John, at uh, John boy, in him was life. Life. And the life was the light of men. Diha kaniya ang kinabuhi o ang kinabuhi ana sa kahayag, mao ang kahayag sa mga tao. So, mula nga sa dihang ang ang Kristo, hayag atong kinabuhi. No? May baluta, unsaon nga wakit sakit, unsaon nga daghantag kwarta, unsaon nga wakit problema mo na importante. Sabi ni Mung Isaw na importante nga wat sakit. Dagan na kwarta. Wat problema. Nga nga kuwarta? kwarta. Wat ay matambal tambal. na sa Bible, magsakit. Palit ang palit ang tambal. Nga pasal, ngano namatay matay, may nangit ala ala ni mamatay kay na may sala. Ah. Kung musukin kasi mong sala, pasaluan mo Abi ni mengisun ko makasala ka sa imong asawa. Dito ka mangayag pa sa ilo sa imong asawa. Dili sa Dios dito ka nakasala. Kung dito ka nakasala ni sa imong ban sa imong asawa. Mangayo ka sa imong asawa pa sa ilo imong bana. No. Kay dito ko ka nakasala. Ah, dito ko sa Ginoo magpasaylo. Di man mao. Yes, mangayo ka sa Dios ug pasaylo pero kinahanglan mo ato ka sa tawo nga imong nakahimok kag dili maayo. Gani yung lang Bible, kung ikaw hinungdan nga nakapandol sa imong isigataw, mas pa ipaghikta ng imong liog og batu-atuan. No? Kaya na mga ay pasaylo. No? Pasaylo ako, Brad, kay nakasulti kong dili maayo. No? Pasaylo ako, Sitrat, kay nahulog ko sa uh, bangag. Yung mga tanay asawa, basta kay nahulog ko bangag, pasaylo ako. Ikaw lang yung asawa, yung mga Husband, my darling, I'm very sorry. Natulog ko sa lansan, hindi ko alam. Mm, hindi ko alam. Ngayon, nagpasilo. Kaya kung hindi mo tayo God will not forgive us. Muna yun ang Bible, Magpasaylo ay kamo sa usa Confess your sin, it's one another. Magsiniguray kamo sa inyong mga sala. Kaya the prayer of the righteous man, a village man. So, kung naa ka siya kahayag, wala yung sakit. Minyo sila nga nakahayag niya, masakit ang boat ninyo. Humanatag ka kabalong, humanatag humana No? Ingon si Jesus, bulahan ang nakakita. Ang mga propita gusto makakita sa inyong nakita. Ang mga propita gusto silang makadungog sa inyong nadungog. Kasi si Kristo nagtudlo ka na sa kamaturan. Si Kristo ang kamaturan. Wala nilain. Walang hayahay itong ginaboy.

Iyon na amahan nga pangayo bisag unsa. Mutuo lang kuno ko. O tanaw mo ko. Wa man imong Bible nga mangayo ka sa si trabaho dito, pang-apply trabaho. <laughs> mo ka dito luan ka sa Ginoo ang panalangin nga gihatag sa Dios nimo. Amen. So wala gyud koy problema, to God be the glory. No? Satanan gibayaran na lang sa kung papa ang rental gibayaran sa kung amahan. Pilay Rintal, 100,000, gibayar na sa kong papa. Eh, wala, pulipid. Ang, ang Korinti, gibayaran na sa kong papa. Ang building, uh, ang tanan, sakyanan, gibayar na. Ah. Wala, naging ko'y problema. Muna realidad. Di mo ginabakak. Kay igo ra kung kumuto ing ko salamat kayo nga imo lang gibayaran ang tanang bayronon sa building sa sakyanan. Ano na ang gunang sakyanan? duha ka buok nang sakyanan nako nga wala man siya gi gipautang man ko di ang ako pug amahan mo imo bayad pud ng ayahay kay nang ganahan magpautang ako ang bangko kay kwartahan gud ko pero ang ako nga amahan mo yung naghatag makapangayo man ko bisag unsa huno na lang ha ako kung gi queen to mag 300, 200 kapin ang monthly nako 200,000 kapin tanaw ra kaya ko pa rin, grabe ninyo ka-supplier ba, wag ninyo ko'y problema. Kaya ikaw naman kumutuo. Muna ninyo ako naman, very good, son. I was, I was, I was, oh, I watch over my work to perform it. See? Ang bulatunan sa atong ama, nagabantay siya sa mga saan yung tumaan noon. Muna nga, ayahay kayo ta. Wag problema. Much money. Wag kayo sakit. Saan so, wag kayo sakit nung naman na No, sa pagtuon yun mo. Ako, I am willing. Kung ko sa kong papa, ingon si Jesus na ko, na, do you really love me? Feed my sheep. Feed my sheep. Tend my sheep. Ang nag-open the Bible school ko nga, Lord, mag-open lang Lord kay, hindi lang ni Lord kay, suko ang nyawa. Suko ang nyawa kay patay ng nyawa, didbol ng si wala na gahong na to. Gibayra na ni Jesus ang tanan. Okay, mag-aambo na ta og ka mong nga nag-request niya o, prayer, no, naman ka, hikap lang mo sa inyong radio, mag-ambot let us pray. Father, salamat sa mga pulong ay mong girimahin ka na mo, Lord. So, amo nakita, Lord, nga na amin sa kahayag, ang amon kinabuhi, nindot ka ayo. Hayag kay mong kaugmaon. Tungod kay ang imong pulong digir mo sipiat. Munang hayahay, mi Lord. O, Father, I pray ni atong imong anak, Lord, nga naulipon sa bisyo sa sigarilyo. Satan, demons, evil spirit, ikaw naghatag kanilang espiritu sa nikutin, espiritu sa pagkapalahubog, espiritu sa sugal, espiritu sa kapungot, bingkil-bingkil, pangabiet uh, pangabit ng espiritu, espiritu sa fornication, tanan ng mga espiritu nga gisabwag ni satanas sa katawan sa Dios, akong gihingin lang. In the name of Jesus, loose them and go back to the abyss ng yung gikikanan. You have no right to sleep them because the, their body now is the temple of God. Their body was cleansed by the blood of Jesus. So, Father, thank you sa complete deliverance. Nagkikan sa kangit-git o wala. gahom si Satanas sa pag-ulipon sa imong mga katawan. Salamat sa complete deliverance o salamat sa complete healing. Sa tanang party silang lawas nga doon ay dipikto. pinaagi si mga labod. O salamat si mong dugo na katamon kanila o si mga lunda na nga nagakoral na tamo islang katulugon karong gabi. Lord, akong ituboy ang akong mga igsoon sa World of God, Life na super hayahay, super blessed, super victorious. Huwag na himong millionaire, billionaire, trillionaire because the wealth of the sinner will transfer to me, to you, to us, nga nagatuo kang Kristo. Huwag salamat, Father, ning kagabiun nga kanunay ka nagamando ka naman sa kadawgan. And all the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. And God bless you.